Good morning guys, majong buntag na tang tanan. Karang siksi ha kasus nagkaos to Bit-bit sa galon. Kimi. Okay, may arang siksi ha malagi nimo. Siksi ha porma summer na summer. Pang kaos pod mi guys. Magkaos mi dito sa tubod para sa among pang sa baways dineng ag. Pujog na pag among mga dugis. Kalbaan na makog hapong andaya susino. Masugay kay okay rin taon si Ja. Di na naman siya iuban o gato may datos kasada mo agi. Huwag dari stubod. Dani na okay ra. Hey, kung may motor mo sa dari. Padung na to sa mga kausanan. Sa mga kapader. Ha? Aman, datos basak? Ban ko. Ngar mo day. Ibu, ihatan na kuya. Dadap rin. Bin, dadap rin. Sunod. Ito sa may sakabaw. Uli na bang miingi. Huglaga na magaling natin ni mama. Has kuya kinkinya. Kaos na sila. Ato pa nagkaos. Una na sila sa Kuya Gail. Sadlidaan niya. Una na sila sa Kuya Gail. Atos kusanan. Atos tubod. Kami na uli-uli sa amis. Ngi-ngi. Ug na ba ning uli na balagan. Mas ngi-ngi. Uy, bugoy. Ug nataw pa ni ngi-ngi. Bugoy. Mangga. Aram nagazakakaraan ni mga mangga ha. Pagbagjo ni sa mga balik kay ngani na mag-isang purma. Iliya diri, so dang ganang-anak kay sagnay mananap. Dia, mabaw. Kau itanan. Na? Ngani kanindot da rest probinsya, guys. Ha? Unsa? Ay susul sa mama. Didi na din sila sa mother. Sa ba? Ito na. Ato na ni uli na des. Ngiingi. Tanaw ra ba dala ni mao na siya? Dito sa gusto. Dami magtambay danhi. Danhi ra ba ko kakita sa unag kuan? Si mo to? Dito sa mo. Na may kabaw ning tunga na. Tara guys na. Tara na. Ning tanaw dan ni. Basing vlogger na. Nga Basing vlogger na. tapay baka to sa basak. Isi, sus tabangan. Dani sa una pa kay dani ko nakakitaghas nagbugno. Dani di ko kalimutan to guys. Naido ka bukas nang gibugno sa pagkahuman kay kadtong usa ka has kay nagkuha si sa katubi tong dahon sa Santa Maria. Kimi dili kimi. Mo to izanggi kuan. Kuyawa dyan to. Katubad sa kita itong time Kung tayo ang edad to. Grade 3 man siguro ko. Kung tanda ko dito sa Kabaw. Kaniman bilan namin sa una magkuhan. Nagkuhan dyan pa. Kaya namdom ko sa mga Kabaw sa una. Das na iubos. Kadabit ang himo ng audo sa tabay. Tabay diha. Anak to na magliguan. Anak to magliguan na tabay. Dan sa una dan ang anak kagamang Kabaw. Sa 101 man to. Idadungan naman sa inday sakay. Amang gikuasa ko. Idadungan na magnati. Daghan na gazon mi danig memories daning dapita guys. Maglugwad dyan. Purma ani permi sa una day manguanan og mangga labi nag mamunga ni na-isprehan bitaw. Mi dani mamuak og mangga oy. Muha pod. Grabe jud mi dani mga memories. Ani mga lugar. Kit ha? Mangga na. Hapit na mamunga kay na. Isprehan man siguro isprehan ni gamno. Awan isprehe. Sayang wa isprehe. Si Kibo ni balik. Di na sa mabugag ni Mugab. Ha, tagi. Nadagyan na diha. Oh, tingnan mananap. Naghanap man day kahoy na ni pa. Lagi na. Naghanap kahoy guys. Ano yung bughaon? Ato yung bughaon pa. Datag sako ba? Guys, manabughaon. Datag silanan. Tana ta. Na. Sa una, naghanap ka nangka dani. Ngaya. Libre ra ba sa probinsya guys basta daghang mga ngani tanam-tanam bitaw na sa una grabe daghan na bunga na bawal uno naman mo di na pud season kamagli ano man day secret ko anda ni paghinay ha kasama da bazid na pugon nga nito sa gluta guys ang nakitaan nga moy kuan sa haas pag human nila bugno nung sa kahas nga tong sagbuta gab mo toy kuan sa haas janggi kitkitan Uy.
Madampan gali. Yay! Di alam na may lusot dari. Uban-uban yung mga sikyo. Oh. Asi andaya pa yung maghiyakta no. Oh, lagi. Taras andaya di na mo ikuan. Buhian kay disgrasyaan sa simbak ko. Naghanang iro dari. Naghanap ang iro. Aga mga iro unam ka buok ag ila ba pila ni sa 2 3 4 5 6 pod. Grabe naghanag bodyguard. Loy, naghanag yung bodyguard Loy. Naghanag bodyguard. Dana oy. Unam ka buok. May kawatan dana. Paa. Hari baka kibuloy naman ka na agi. Dali nga dali. Dali na. Napaanak. Dali kibo dali. Matugay na ka. Nato sa agi nagto kay mahadlak siyang mabugnuan. Awa. Abo na. He. Mama abo. Silay siya. Dali na dali kibo. Dali. Kibo, dali. Ibul. Kibo kibo kibo. Ibul. Kala ka. Sunod. Dali na. Sus kada ka azon sa di mo. Hadlukan. Dali oh friend raman mo. Okay, dua raman sa ni mo. Hadluk sila. Hus kinahukos kay buloy. Dua man na. Laka mating. Kana ka. Kani mo sunod-sunuron gud. Rang gud ka sunod-sunuron. Magsigbin. Nga may nakadag nindot dari guys ah. Mangham sa ako kabo guys kay nawaag kabo dito sa among kausanan. Klaro ning ubang magkaos. Uy, nataguan ang kabo. Ano guys. Kami kabo na suyo. Dami ka mga adaning kabo sunod. Kaos na mo. Uy, batasan pa rin magkawaw na siguro uban ba nga pampantaguan ang kabo hadlok ug mahurot ng tubig. Pero nagtago na rin guys madon. Idasot ka ng atabay. Bitaw. Uy, klaro nagtago na sa kabo. Kaso pasngan. Nice oh. Nga ni kanindot there is dam. May nakanindot sa probinsya guys kay presko ag hangin. Fresh agat ang masinghot nga hangin ba. Mo dani among kuan guys daning lugar ah. Anhi gadto ko dani sa una sige balik-balik everyday na laman jud hantod karon. Balik-balik dani og kuan. Lugway sa mga baka, kabaw. Sa una kay mamangga jay mga sila tatay sinanay kay naman sila mga kuan baka, kabaw. Karon kay wa naman sila nagkuan nga napuuman. So naaraghan na magbaka, tatay mga inalimahan ba. Kunindot jud og mag-alimat ang mga buhiin kanang baka, kabaw kay mabot jud ang panahon nga kuan. Nay magamit ato ba. Mo na gitawag na guys og kabumpat kaning lugar ah. Tamna naglubi. Sa una kay aram pang ni ka kuan kana. Puro ra dyan ni sada ni sagbot ba way mga lubi. Karon gihimo nang kalubian. Saman Ken? Haman? Kita mo gas? Kagwang na gud. Ay kumpiyansa. Subo na mi guys. Tingnan na. So, batasan pa dani manago og kabo ba? Anong taguan man ang kabo? Si, adi man nataban man. Yan. Yan. Ay nakanindot darhe kay na dali na magkabo. Free supply of water. Free supply tubig. Free resource. Mo dani, di mo dani tinuod nga kuan nga bitaw. Mabita. Kanang Nanan. oh mineral. Ay tinuod nga mineral guys. O naman ni mineral. Ay mineral. Nani mineral. Wala sila kuan kay nga na wahay medisina ba? Way sagol. Usa gold chemical. Salt. Ito. Way sagol chemical. Ito. Boss, wala li ba na nakagban. Nansa Ano naman to magnapotan? Di naman lagi rabintot. Dali ani lipat ka ba? Ribin mo pa nga na. Ribin. Pa. Sa man ka ba kada di? Di. Ha? Hapon meeting gawas with has. Awas rosas kay arang initag panahon. Wala ni kaadlaw ni namang kuan guys. Konsumo. Liga para liga mo. Agay ba? Mainom na mang? Oo, hado na yung magkaraan nga imanan guys. Ano, subod. Karaan nagpangan ma? Magkaraan na ni Kaago. Nanong ka? Naka, kuanda ni. Wala
laging nga tubig. Di ka sinaiyahan. mawala ginang lama. Ha? Wala ginang lama. Babaw na laging tubig. Kusog-kusog man ang tubudan ni Nidja. Sila pa kadyo bugnaw. Bugnaw bitaw. Datang sa kinaiyahan. Walang salamat sa tag. Datas ginong anay libreng gihatag Nidja. Uli sa kuskabo. Kimi, tana. Ay, thank you, Lord. Tana, luyas, basing gamay. Lakaw na, una na ka. Mas kimi-kimi. Mas siksi ha. Ngingi. Daghan pa dari kanding. Nindot ng kanding. Nindot ng kanding. Abo kay di na ta mag-need og feeds. Ala. Nay, panungan. Kanding sa diyan sama mal. Kids. Oh. Kay dahon sa lang kan. Padaghanan atong kanding day. Kanding mo itong padaghanan. Parang dali ara gud ka sus panahon si Kuya Gay to ah. Pas anag kuan dagang galon. Nundog pag gamayng tao. Nundog pag gamayng badzi. Hoy sa ta. Kay nindot ta dito lami siguro motuka dito ga ba. Nindot siguro motuka diha guys na. Gawon. Panoramic. Kasi mas 4. Parang biha siguro na motukad no. Alas 4 ka lawon, okay ka azo sa kadiha. Batit an atong lugar. Na. Gabi yung kabiyo diha siguro guys. The best exercise guys ni kabuntag mo na ipasingot nga. Singot yang mo tang singot. Na grabe singot ta toto apa de. Mutoy. Ay, muta. Naunsa naman. Gagahagi lamang ka jud. Ningat to na to, bit-bit sang galon, balik na bit-bit sang galon no, ay lingaw. Sige na. Klaro kaday. Ang graon jud. Balik naman sa bit-bit sang galon, haga-haga kini. Ay. Kasi kuya kin to ananing una na. Bit-bit tutog duha ka galon. Apo duha ka galon. Nuza pa pag-abril. Zeta tapos pa pag-abril. Pagkatrabaho gani ko palit sigog isda. Nata isda na to pa. Kaya isda sa bunanan. Agon, ang sana ba nakadamag-damag naman? Ha? Bunanan tayo itong atong pinalit eh ay. Ginamos tayo, isda man to. Kalami itong ginamos parisag kamote. Bulang huy. Pwede nga ang taro kamote pa der. Pwede nga meron kamote guys para sa mga pamahaw. Kalami na kamote. Ha? Kadam-dam ko. Wala man kung kubag. Habog pa man mas kuya pa na ha. Mura man mo kuan. Igsuon. Lagi sang anak mo rin sa kuan. Igsuon. Habog ga. Kaya gayil. Buyag. Unang tambok ni Kuya Gael puhon. Nagmis tamot sa ni kadako buyag. Ang dagko man gud pud mi guys, ang mamagpapahagbog man gud. Mo nang no choice ag height liwat gados mga hagbog. Nansa ba pud si Jang nakatumatumba naman mga hubog. Wala ka na ato anas las papa. Mo na si Zay unay guys na. Mo sa pangdaro ba. Gamitan na og magdaro na unay. Mo na sige tawag og unay. Kaya ano? Mo na unay, sangan na ni sa kabaw na jugo. Ay kasja ay pagudjud sa kabaw, ikaw mag-alalay ra kada sa likod, gunit na nang gunitanan. Arang ka hustler das papagabril. Noro siya ginamos. Luto na baka ni amang dinang aga kamuti og bulanghoy. Pati ay pagbuka-bukaw. Mas pamahaw. Okay. Luto na ba? Lala, luto na guys. Luto na kamang pamahaw. Ano yung pamahaw ron guys? Kamuti and bulanghoy. Kaya maning ipare sa ito kamang ginamos. Nga anta. Yes, mga anta. Kamuti and bulanghoy. Kalami. Lami aday no? Uy, lami oy. Hindi po ay amang na-harvest. Ha? Ang ginamos, dami na.
Arang, lamia to. Tapos lagi na mo sa papagambril. Kaan la. Okay, kaan ba na day? Ano pa na ho? Malangoy. Sino ano ho ko am? Ginamos. Ne. Saman. Kamay? Sugar. May brown sugar. Dana ni sa tabangan? Ang dali rin na no? Tumbok mo. Karbis pa zid mis amang kuan. Karbis pa mis amang taong. Ano pa ganhi? Adubuhon ni si Jad. Ang lami tortahon. Dako. Lami tortahon. Miss, naunta. Kalami. Uy. Wow. Nga unta ninjo. Bayad sa kukurente guys. Wow, grabe pila. Arang ka pila ka. Okay na mayan. Kapit na dyan makasud sa mahiwag ang portahan. Aw. Subuhi ko di ay. Naghanag pila. Pila ang bayad sa buhiko. Buhiko to. Ano siya? Boho. Dawil lang nga dyan. Portahan. Hindi, nagkatupo sa buhiko. Bawa sa rutaas ang pila. Ay. Wala. Oo, nagkatapos. Counter. Ano na pilas gawas eh. Bayad lang ko na rin. Mang bill. Asag pila. Pila. Agad do bayad guys. Grabe yung pila. Asag pila uy. Pila kimi. Oh, lagi ba na scheme pag pila. Dai mo to na mi. Taas ka mong pila. Thank you. Bye. Wow, kadaghan ba na bi? Oy, daghanay sa golden berry guys. Oy, kailan mo golden berry? Unsa na? Ano siya gitawag og lagtob. Ang lagtob amang tawag dari, lagtob. Ano siya? Golden berry. Favorite ni Kimi. Nami Kim? Pa. Kalami sa golden berry. Na guys, naghanap ka jo. Kuha. Kuha ni, father? Yummy. Guys, mga tanan sa buongon. Ang mana dahil may kuan, bayad sa amang bill sa kurente. Grabe naghanag pila. Oh, grabe naghanag na mayad ron. Kaya last day naman ron. Kaya mga adlaw, penalty na. Ukop na, ulit makabadyan. Mga adlaw, naghanag ka dyan na mayad, ay no? Oh. Mga tanin sa buongon. Rang kalami lagi ng buongon na, day. Aslum. Ha? Aslum. Mo na vitamin C kay aslum guys no. Vitamin C man ni Kim. Ako'y. Naman ko. Tamis man. Ano? Ito. Kalami. Minum. Nantanin jo buongon. Kalami sa buongon. Pomelo. Sanduhan na bagliso. Misa kay limbahon Limbahon. Ito lang nagbahan. Limbahon. Kalami ba? Lami. Hamot na noon. Kalami. Hamot na noon. Tamis. Tamis kom no. Naapay man ang pakpak di kaon. Hangaon sa pakpak. Hanggang pa. Tilaw. Pink sida. Pink. Limbahon ba limbahon? Limbahon? Pink? Mun limbahon nga kuan. Kanang buon. Naibot ang sagot. Ano limbahon? Buon. Samay man na. Ang siya sabaw. Ang sa pubigon. Pubigon siya guys. Tubigan.